ZDS Radio Broadcasting, ang inyong radyo na paborito. ZDS Radio Broadcasting. Basta din hi sa sambusur, sure, sa sur. Maayong pag-abot sa atong klase, manayo ug mangantata. Maayong pag-abot mga bata, dinhi magkat-on na sadta. Maayong pag-abot sa atong klase, manayo ug mangantata. Maayong pag-abot mga bata, dinhi magkat-on na sadta. Iandam na ang imong gamit, papel, lapis ug ang krayola. Tawag si nanay ug tatay ug ang tibu ug pamilya. Iandam na ang imong gamit, papel, lapis ug ang krayola. Tawag si nanay ug tatay kay kita magsugod na. Maayong adlaw sa tanang suki nato nga tigpaminaw ug hilabi na sa atong mga pinalanggang mga bata sa kindergarten. Kini ang inyong tulunghaan sa kahanginan sa kindergarten. Malipayon ako nga makauban na usab kamo sa atong pagtuon dinhi sa radyo. Ako ang inyong magtutudlo, Teacher Venus, gikan sa Margarito Villagari Memorial Elementary School. Sa dili pa nato sugdan ang atong mga panaghisgot, mag-ampo sa kita. Akong giawhag ang tanan sa pagpuyong sa atong mga mata. Langit nung amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag-usa kakinabuhi. Salamat sa imong gugma ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ikaw magauban sa among klase ug himua kaming mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kumusta mga bata? Andam na ba ka sa pagkat-on og bag-ong leksyon ni ining taknaa? Hinaot nga anaa na kamo sa komportabling lugar para mas mapanindot pa ang inyong pagpaminaw. Nakakaon na ba mo? Maayo! Kung mao ka na, abdik di ay kaayo ang tanan karon alang sa pagpaminaw sa atong leksyon karong adlawa. Karon, kumustahon nato ang matag-usa pinaagi sa pagkanta ug usa kaawit. Kumusta ka, ali magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. Kumusta ka, ali magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. Maayo kaayo. Karon, atong nganlan kung unsa ang kahimtang sa atong panahon. Hayag o naabay adlaw nga makita? Gabunon ba? Nagulan ba o kaulanon ba? Ubani ko sa pagkanta. Unsa ka ha ang kahimtang
sa panahon, unsa kaha ang kahimtang sa atong panahon? Hayag ba o gapon nun, ulan nun o hangin nun? Hayag ba o gapon nun, ulan nun o hangin nun? Unsa kaha ang kahimtang sa panahon, unsa kaha ang kahimtang sa atong panahon? Hayag ba o gapon nun, ulan nun o hangin nun? Hayag ba o gapon nun, ulan nun o hangin nun? Sunod, atuasang sination kung unsa ang adlaw nato karon. Dunay pito ka adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Kini ang mga adlaw sa usa ka semana. Dunay pito ka adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Kini ang mga adlaw sa usa ka semana. Ang adlaw karon kay Lunes, Agosto 24, 2020. Hayag ang kahimtang sa atong panahon. Good job, kids! Salamat sa pagganta kauban si teacher. Karon nga takna, palihog ko ug kuha sa inyong mga gamit sa eskwela, module ug ang inyong activity booklet. Usbon ko, palihog ko ug andam sa inyong mga gamit sa eskwela, module ug ang inyong activity booklet. Sige, mag-andam na gayud ang tanan. Hello mga bata! Nahibalo si teacher nga andam na ang tanan para sa bag-o natong leksyon. Ready na? Ready na? Andam na mi mami now. Andam na mi mami now. Andam na mi mami now. Kung gusto mo muadto sa CR, pwede mo muadto. Siguro ang komportable kamong tanan mga bata kay karong taod-taod at uanang ihatod kaninyo ang bag-o nato nga leksyon. Andamo na ang mga module ug uban nga mga gamit nato. Ginikanan, palihog ko sa paggiya. Sa usab, maayong adlaw mga bata. Karon nga adlaw, atong hisgutan ang kabahin mahitungod sa pamaagi nga maipadayag nato ang atong ngalan diha sa ubang tawo. Ang matag tawo adunay ngalan nga gihatag sa ilang mga ginikanan. Ginagamit kini ngalan aron kita mailhan. Ali, mag-ila-ila kita. Sama ni mo, ako na ay pangalan. Makalipay ka ayo na paminawon. Kinihatag sa akong nanay ug sa akong tatay. Higala ko mag-ilata ako si Venus Joy.
ikaw na sad, ipailaim mo ngalan. Sama ni mo, ako na ay pangalan. Makalipay ka ayo nga paminawon, kinihatag sa akong nanay ug sa akong tatay. Higala ko mag-ilata. Sama nimo, naasad ko'y ngalan nga makapalipay paminawon. Ang akong ngalan, hinatag kini sa ako ang nanay ug tatay. Sama nako, ang imong nindot nga ngalan, hinatag ka na sa imuhang nanay ug tatay. Mao nga dapat mapasalamaton ta sa ila. Tungod ani atong ngalan, mailhan ta sa uban. Maayong pagpaila mga bata, nalipay ko nakadungog sa inyuhang mga tagsa-tagsa nga maanindot nga mga pangalan. Usab, balikon ko, ako si Venus Joy Muslares. Ikaw, unsa ang imuhang ngalan? Ayaw ka ulaw. Unsa ang imong ngalan? Good job! Tagaan ka na ako sa usa ka kusog nga pakpak. Importante ang atong mga pangalan aron kita mailhan sa atong mga higala o sa uban nga mga tawo. Kung wala kita'y ngalan, dili gayud kita mailhan sa uban. Salamat kaayo sa atong mga ginikanan kay gitagaan kita nila og mga maanindot nga ngalan. Ang atong programa gipaluyuhan sa Department of Health nga kanunay nagpahinumdum sa pagpugas sa kamot at sa irmo kawon. Ang pagpugas sa kamot madugay sa 20 ka segundos. Pahinumdum gikan sa DOH. Nadungog na nato ang kamahinungdanon sa atong mga ngalan. Unsa gani ang gamit sa ngalan mga bata? Oo, insakto ka. Para mailhan sa uban. Nalipay ba ka sa imuhang ngalan? Nganong nalipay ka sa imuhang ngalan? Insakto. Angay nato ikalipay ang atong ngalan kay hatag kini sa atong pinalanggang mga ginikanan mao angay nga kita kanunay nga magapasalamaton. Karon, aduna kitay buluhaton mga bata, ginikanan, palihog ko ug andam sa ilang activity booklet. Diha sa activity booklet ninyo mga bata, inyong makita ang buluhaton 1. Nakasulat diha sa activity sheet sa inyuhang unang buluhaton ang imo ngalan na naputol-putol ang linya matag letra. Gamit ang imong lapis atong subayon ang naputol-putol nga linya aron kini masumpay ug mahimong ngalan nimo. Sublion ko, gamit ang imong lapis, atong subayon ang naputol-putol nga linya, aron kini masumpay ug mahimong ngalan nimo. Kaya nimo na! Karon, tanawa ang imong nabuhat. Unsa man na ang imong gisumpay nga mga naputol-putol nga letra? Oo, insakto! Ang imuhang pangalan. Mahimo ba nga isulti nimo ang imong kompletong ngalan? Kaya nimo na. Dako ang akong kalipay nga nagilata. Nahibalo ko nga gigutom na mo o gikinahanglan na ninyong magpadugang o kusog
para hanoy nga mabuhat ang atong sunod nga buluhaton. Mauna nga sa karon, oras na sa pagpangaon. Andama ang imong pagkaon. Pasalamatan nato ang pagkaon nga anaan nato pinaagi sa pag-ampo. Atong ipuyong ang atong mga mata. Langit nung Amahan, salamat sa pagkaon nga imong gihatag kanamo. Unta, kini makahatag og dugang kusog ug kabaskog sa among panlawas. Kanunay kami nga sa imo magapasalamaton. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa dili pakita mo kaon, siguroa sa paghugas ang inyohang mga kamot sa dili pamukaon ug inig kahuman og kaon. Aron kita makalikay sa mga sakit. Ayaw sad kalimti sa pagbaton og saktong pamatasan samtang kita nagkaon. Hinumdumi ang paghipos sa atong mga kinanan ug ilabay ang mga putos o wrapper sa insaktong labayanan. Ang atong programa gipaluyohan sa DSWD nga kanunay naghatag sa ilang tabang benepisyo niining panahon sa pandemya. Sila kanunay nagpahinumdum nga ipabilin ang 1 meter social distancing sa matag usa. Pahinumdum gikan sa DSWD. Karon mga bata, aduna na usab gitay laing buluhaton. Sa atong ikaduha nga buluhaton, maghimo kita og usa ka name tag kung asa atong isulat ang atong ngalan. Sayon ragyud kaayo kini. Nanay, tatay, ate, o kuya, tabangi ang bata kung gikinahanglan niya ang pag-iya. Apan, ayaw lang trabahoa ang mga buluhaton nga para lang sa bata o kaya niya mahimo. Diha sa sulod sa inyuhang plastic envelope, kuhaa ang Crayola, daan nga cardboard ug ang yarn. Magsugod na ta. Gamit ang Crayola, isulat ang imuhang ngalan sa cardboard. Sublion ko, gamit ang Crayola, isulat ang imuhang ngalan sa cardboard. Mahimo sad nga butangan nimog mga drawing ang imuhang name tag gamit ang mga Crayola para mapanindot pa kini. Samtang gibuhat ninyo kana, muadto sa kita sa usa ka pahinumdum. Ang atong programa gipalayuhan sa LGU nga kanunay naghatag silang suporta ngadto sa mga tawo. Ilabi na sa atong gitubang karon nga pandemya. Sila nagpahinumdum nga magsulg ubog mas kung ikaw mulakaw gawas sa inyong balay. Pahinumdum gikan sa atong local government unit. Oh, nakita na ako nga nahuman ka sa atong buluhaton. Karon, higti og yarn o stambre ang matagbangag sa cardboard. Karon nga nahuman na nimo og buhat ang imong name tag, suuta kini. Wow! Pagkanindot sa imuhang gibuhat! Karon, natapos na gayod ninyo ang buluhaton. Oo, atong nahibaluan na aduna kitay mga ngalan. Ihatag kini sa atong mga ginikanan sukad kuya pata. Importante kini para mailhan kita. Dugang pa, importante kini aron kita makaila og mga bag-ong mga higala. Karon nga nahibalo na ka sa pagsaysay sa imuhang kinatibuk ang ngalan, mahimo ba nga isulti nimo pag-utro ang imong kompleto ngalan? Sige, maminaw ko. Wow, good job. Ug ato nang napaminawan ang atong leksyon mahitungod sa pagpaila sa kaugalingong ngalan. Karong taknaa mga bata, oras na para atong sukdon ang inyong kahibalo. Diha sa inyong activity booklet, sa aplikasyon, isulat ang malipayon na hulagway sa matag kahon kung asa nahitungod ang mga letra sa ngalan nimo.
sublion ko, isulat ang malipayon nga hulagway sa matag kahon kung asa nahitungod ang mga letra sa imuhang ngalan. Maayong pagkabuhat mga bata, tungod sa gipakita ninyong positibong pagtubag sa atong buluhaton, tagaan tamo og kusog nga pakpak. Gusto ni teacher nga kanunay mong malipayon. Gusto ba mo magdula? Kabalo ko nga gusto ninyo magdula. Para sa inyong gawas tong pagdula, dali! Kuhaa ang dulaan nga anaan nimo diha ug dulaa ang imong mga gustong dulaon sa pamaagi nga gusto nimo. Basta ayaw kalimti nga inighuman nimo og dula, hipuso nimo ang mga gamit aron malipay si nanay ug si tatay. Diha natapos ang atong buluhaton karong adlawa mga bata. Kung aduna pa kamoy mga pangutana, ayaw kaulaw sa pagpaabot ni ini kanako, pwede kamong motawag sa akong gihatag na cellphone number o pwede pud mo nga makachat pinaagi sa atong group chat nga nahimo. Usa ka bagong pagtulon ana usab ang atong nadunggan mga bata. Ang sunod nato nga leksyon mahitungod na usab sa atong kinatawhan o gender. Hangtod sa sunod nato nga pagkiguban, kini si Teacher Venus o kanunay natong hinumduman nga ang batang buutan sa Ginoo kanunay panalanginan. Ang motuman sa iyang ginikanan, hatagan o taas kaayo nga katuigan. Dinhi na lamang ako kutob. Goodbye mga bata. Maayong adlaw sa Buanga del Sur. Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan, nakatunan. Kami daghang nakatunan. Goodbye sa tanan. Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan, nakatunan. Kami daghang nakatunan. Goodbye sa tanan. CCDS Radio Broadcasting, ang inyong radyo na paborito. CCDS Radio Broadcasting. Basta dinhi sa sambusur. Sure, sa sur.